Hello mga higala ug mga kaigsuunan. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako di ay ipangmusta ang tanang mga magbabaol, mag-uuma, ang tanang mga mangingisda, ang tanang mga construction workers o ang tanang mga drivers o ang tanang mga OFW. Hinaot nga namo sa mayong panglawas karon uban sa inyong panimalay, inyong pamilya. So mga higalaigsoon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Diri na ito mabasa ang ato karon ipaambit nga bersikulo. Deuteronomio 27:15. Akong pagabasahon og sunda sa inyong salabutan. Sa 15 nagaingon, tinunglo ang tao nga maghimog Dios gikan sa kahoy, bato o metal og musimba niini sa tago, gikasilagan kini sa Ginoo. Ang tanang katawhan moingon amin. Mao kana nga ato karon ipaambit mga higala og igsuon. So kani nga bersikulo mga higala igsuon nag pasabot kini og mga tinunglo, no, nga mga buhat. So unsa ba kaning mga tinunglo nga buhat? So diri nato karon masabtan kung unsa ang mga buhat nga mapaingon sa tunglo, di ba? So diri sa 15 na gayon, tinunglo ang tawo nga maghimog Dios gikan sa kahoy. So ang tawo nga maghimog Dios pinaagi sa kahoy, mahimo di ay nga tinunglo. Tungod kay ang pulong sa Dios dili bakakon. Ha? Unsay ginalitok sa pulong sa Dios? Kung imong labagon, imong isikwahi, nagpasabot ka na higala igsuon nga nilabag ka sa pulong sa Dios. So, tinunglo daw ang tao nga maghimog Dios gikan sa kahoy. So, usa pag simba nato ning kahoy, ngano kahoy ra ni atong simbahon? So, pagpahimo mao ni mga higala igsuon. Ang kahoy ilang pormahon sa nilalang kana bang gibuhat sa Dios. Ilahang pud naayuban namo himo sila og porma og mga hayupan, di ba? Ilahang pormahon og sa magdagway og tao. Unya, kung iyahan ang buhaton nga iyahan na siyang simbahon, mahimo siya nga tinunglo. Kay ang pulong sa Dios dili na bakakong kamatuoran, di ba? O espiritu. So, ang mga tao nga sa diin nagsimba siya sa larawan sa kahoy. Dili naman siya mahimong larawan nga kahoy kay gihimo man niyang kaning tao, dagway sa tao o dagway sa mga hayupan, di ba? Ang uban kani nini, na sila yung mga sakit, na sila yung mga porma-porma nga kahoy nga tao. Asa dapit ang ilahang sakit ilang hikapon, ha? Nga mao ang makaayo, di ba? Igalaigsoon pasabton tamon tanan. Abi nimo si Satanas makaayo usab og balatian. Paminaw, ngano man makaayo si Satanas og balatian aron ang mga tao dili maluwas, di ba? So nangita pug pamaagi si Satanas aron malinlan ni ang tao, aron ang tao dili maluwas, di ba? So unsa ginaistorya sa pulong sa Ginoo? Ang tao nga maghimog Dios gikan sa kahoy, unsa di ay mahimo siyang tinunglo. Okay. So ikaduha, bato. So bato, dili usab kita magyukbo-yukbo og bato. Daghan karon nga mga bato, nagkainlain ang bato. Pwede gyapon ang bato nga himuon nato nga dagway og tao. Dagway gyapon og mga hayupan, mga sapat, di ba? Apan unsa ginaingon sa pulong sa Dios, mao gayud nay mahitabo sa katawo kun iyaha nga labagon ang pulong sa Dios. So ang
adunay mga bato karon nga ginahimo sa ubang mga tao nga himuon nila nga ilang ihabak. Kay lagi agimat, di ba? Ay lagi anting-anting, di ba? Apan unsay na istorya sa pulong sa Dios? Ang nagyukbo niya na mga tinunglo diya sa Dios, di ba? Mabot mo kuning panahon mga higalaigsoon nga kun imuon nimo na mao gayud ka na imuha na nga pasidunggan, paslamatan, di ba? Moingon man ang tao nga naghimo niya na kun wala pa ning ako karon nga gidala, wala pa ni na akong gikulintas karon. Aw, siguro wala na karon. Apan dako ko pagtuo, pagsalig ani nga gitabangan ko. So, wala ba mo kabalo igsuon nga gidisib mo parang dili mo maluwas diya? Kung naa karon, kung himuklat ka sa pulong sa Dios, gawas diya. Tungod kay kana mga tinunglo na sa Dios nga mga buhat. Busa pahawa diya igala igsuon, no? Aron malikay ka sa tunglo, di ba? Bato. Dagan mga pamaagi sa bato, karon, di ba? Nga mauna hinuon, maoy amanday nga mga binuhat ra ni kaning kahoy bato, gibuhat ra na sa Dios. Busa dili na nato angay nga atong yukbuan. Atuan na siya nga himuon nga Dios. Himuong Dios. Di ba? Tungod kay binuhat na siya sa Dios laman. So angay natong buha, angay natong simbahon alagaran. Ang nagbuhat ang Dios nga labing gamanan, di ba? So nganong mo ato maghinhimuon ng tunglo man na, di ba? So sa ikatulo, metal. So metal. Okay. Metal, nagpasabot ka na og kwarta. Di ba? So kung daghan tang kwarta karon basi ba og magpabugal na ta, di ba? Basi mauna na imuhang gina Dios ang imong kwarta, di ba? Basi nalimtan na nimo ang pulong sa Dios. Basi nalimtan na nimo ang pagpangalaga sa Dios tungod kay kwartahan na ka. Di ba? Metal, di ba? Daghan na kaayong mga kwarta, bulawan, bahandi diya, di ba? Basi ang imong daghan na karong mga salakyan, di ba? Mga auto ba nimo? Basi mao na imong gipanghinambog, basi mao na imong hanuon nga Dios. Hikaligsoon hinumdumi nga ang pulong sa Dios nagaingon nga kung kinsa ang nagsimba-simba diha, nag-alagad niya ng mga butanga, mga tinunglo sa Dios. No? Kinahanglan mga higalaigsoon nga masabtan nato, di ba? Nga nagaingon nga kung ang tao magsimba siya sa mga binuhat sa Dios, mahimo siyang mga tinunglo sa Dios, di ba? Busa mga higalaigsoon, pahawa ka mo diha kung nakahimo mo diha, hinulsuli ang inyong mga sala ngadto sa Dios, ha? Kay wala nagyulain nato nga muluwas, di ba? Kundi ang Dios, di ba? Tungod sa atong makasasala, dili kita makadirect sa Dios. So, mo na nga moduol ta sa iyang bugtong nanak nga mao si Ginoong Hesus. Kasi Ginoong Hesus gipadala, gipili siya sa amahan aron sa paglukat kanato. Siya ang nagsapir sa atong mga sala, ha? Siya ang nagantos sa atong sala, inay nga kita unta ang magantos sa atong sala. Gipakamatian ta sa Ginoong Hesus didto sa krus sa Kalbaryo, ha? Namatay siya tungod sa atong mga sala og nabanhaw ang atong Ginoo sa ikatulo nga adlaw. Busa mga higalaigsoon, pahawa kamo diya, una ka mo diya nang dapita, di ba? Nga mauna noy ato ang gidahig ang mga gibuhat sa Dios, di ba? Nga atoan na noong gidaladala sa ato ang kinabuhi, ato ang ginatangkil, ginakulintas, di ba? Mga higalaigsoon kana tunglo na sa Ginoo, no? Muna nga kita mga higalaigsoon ang ato ang mga hinigugmang mga pastor, no? Mga magtutudlo nga mga hinigugma, ilang ginasangyaw dili reliyon, dili pundok. Ang ilang gisangyaw pagbasa kamo sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Once nga ang tawo magbasa siya sa pulong sa Dios, ang iyang kinabuhi mausab.
Ha? Sa diha nga magbasa ta higala igsuon sa pulong sa Dios. Unahon nato pagpangayo, magampo ta sa Ginoo. Ngayo ta og kaalam kay balo kay wala gitay mahimo kung ang Dios dili magpamo sa atong kinabuhi. Busa kung kita karon mobasa ta, kung maminaw ta sa pulong sa Dios, ato ang pangayoon sa Dios nga makasabot kita. Tagan kaalam mo kay balo. Sa tanan nga mga pamagi. Kung namas mga YouTube na ay mga wali diya, sa dili pa ta makadungog, dili pa ta kapaminaw diya, ato usa na siyang ipos ug atong ipangayo nga unta og hinaot nga ang Dios maoy maghatag kanatong lamdag. So das mga YouTube, di ba? Na ay mga wali diha, daghan ng mga wali diha. Sa dili pa ipos nimo ang imong paminawan karon og pangayo og lamdag sa Dios. Ug ang Dios maoy mo hikap mo hatag kanimo kaalam og kay balo sa pagpasabot. So mga higalaigsuon, ang tao nga naghimo diha na iyahang gina Dios ang kahoy, bato, metal. Una-una ay higalaigsuon nga kana is tunglo, di ba? Tunglo. Una mga higalaigsuon, ang taong wala kasabot niya na makaluluoy, di ba? Muna nga makaluluoy ang tao nga naman. Dili gayud siya malinawon sa iyang kinabuhi. Aduna aduna siya mga pagdumot, kasakit, di ba? Aduna siya panghuna-una nga mga dautan, di ba? Tunog na kay mga ingon na kay mga daladala. Moingon tong usapod. Isig kontrahay na sila eh. Iya man guna sa kalibutan, iya sa kalibutan eh. Mingon nga, kuan mako niya, gisulayan mako. Manghuna-huna na po ka nga mauna po niya kung buhaton. Isig kuan na ba? Isig away mo. Dautan na ay galaigsuon. Gawas mo diya. Nagyan ko na eh. Busa mo na nga ako karon nagsulti ko nini tungod kay naagyan ako na ako sa unay mga daladala sa akong kinabuhi. Na ako dadala sa akong lawas sa una. Apan tungod sa grasya ug kaluoy sa Dios, nagpasalamat ko kaayo sa Dios tungod kay iha akong gipamuklat, no? Nasurinder na ako to akong gipang daladala. Ano kanang sa diha nga naa kay gidadala, mauna imong saligan. Di ba? Maluya ka sa pagpangalaga sa Diyos tungod kay samot nagkahibalo ka nga mutambal. Di ba? Kabalo kang mo kuan sa imong panglawas. Mawala ang pagpangalaga nimo sa Diyos tungod kay gisaligan nimo nang imong gidaladala. Labi na sa imong mga daladala karon, na kay ginadaladala habak o tangkil ya. Mao naman ko na siya mo na nga ginakuanan na sa Ginoo. Ginakasilagan ka na sa Diyos. Tungod kay ang Diyos abubuan. Di siya gusto nga naapay lain nga simbahon, di ba? Siya angay ra gid ang atong simbahon kay siya ang naghatag nato kinabuhi gininhawa, di ba? Siya nagbuhat kanato. So kani atong nakita karon binuhat ra tanan sa Dios. Busa wala tay ato ang ipanghinambog diri. Dili nato ni siya idaygon ni. Ha? Kundi atong daygon usara ang nagbuhat kanato higalagsuon. Unta hinaot nga na puminasabtan mga higalagsuon. Ang pulong ng Kristo Jesus maguban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin dalaygon ang Dios. Hallelujah.